Hi ma'am, pwede magpa-picture? Video man eh. Picture to, picture to. Pit Senior mga kabisaya. So karon guys kay Joty man mi. Pasensyain na kay nabuang na ni siya. Joty man na saon ta man, ari ta sa ta Joty. Dire sa ta mag-vlog kay di ta kalaag man sa gawas. So dire lang ta mag-vlog. Kuyog masay kay mo ni Musta. Kuyog na ko si Gwen guys. Vincent ang kaban trabaho og si Shane. Samsung. Pasensyain na abnormal na. Yeah. So karon kay magkuan mi, makaon mi, mag-lunch mi. Ato mi og manokan. Yeah. Daming bibigay. Anyong. Anyong hayop. Anyong lupa. Bye. Naka-live na? Wala, video lang. Ako lang. Mister lagi na, yawa lagi na. Shane. Hey, what's up, Shane? Bay, unsay maingon nimo bay sa sinulog karong tuiga? Bye. Unsay maingon nimo sila? Wala ayo kay kawan. Correct. Ang kanay ang YouTube pa karon ang si Mr. Panuhod. Mr. Panuhod. Mr. Panuhod, kumusta atong Panuhod o gatong Pangyuran? Kumusta man? Pas kayo? Correct. So mga ontag balik og manok, sige lang tag manok ani. Manok ta or labok. Manok ta or baboy. Asa ka ganahan? Paspasan ang labo. So, pangutahan na to ang manukan dire sa Ayala. Asa man nasalba or kanang kilig-kilid. Tara. Nakagawas kami sa Ayala guys, gawanuan. Yan. Guys. Mga guys. Oh, tara, labang. Bahalag ulan, basta baka vlog. Kabawal na ko sa Tapadong. Dito sa Ilalog Bridge. Ilalom o overpass. Pit Senior. So, ayun si Kuya, nagkakaway. Ay Kuya, kaway naman siya. Hi Kuya. Right, naabot namin sa among gipangita nga restaurant. Dire ta mangawon or dili? Ano to, dapoy. Pork barbecue. Fried barbecue. Sa ilong lamisa. Tanangan sa nato dito. Sige. Mabalik lang mi ate Ari sa amin diri. Right guys, wala man mi madayon sa dito. Ari sa amin sa unahan. Right? Yeah. Kita mi lami nga pagkaon kanang kinalamian ba? Kanang masatisfy si Migong Shane. Ingat ako. Naajud yung mga pagkaunan nito. Close man di ay. So ayun, close man di ay. Balik tas agi. So dito na lang lagi. Wala man tayo choice. No? Let's go. Tara. Lutong bahay ni nanay. Ay nay. Ayaw po, mga rami tayo. Nay. So naabot mi sa tindahan ni nanay dire guys. Si nanay nagdad. So akong kanon lang nun, nasa sila munggos. Ganahan ko kuan ka ng gulay lang akong kanon. Imo ato, kung sa imo ato. Latan siguro. Di sa ko magmanok. Ganahan kay magmanok. Latan. Nay nilatan. Oh, lami ang nilatan. Alright, so magpili sa miya. Bihon lang po doon sa atin. Nababaw ta, Brad? Ayaw lang sa baw. Tangig daw. Wala dito kay dito mag ito, Brad. Kita. Abot na si ate. Thanks. Oh my goodness. Hop. Sugod na sa sinulog kitang tanan, Mangpit Senyor.
So naabot namin sa kananan ni ate diri sa taas, sa second floor guys. Oh my god. So, si Shane kakaunon na kay gutom na. Yes, so mga na ta. Senior again. That's it para taas tag energy niya. So look who's here, kinsa na diri. Hey, what's up? Pit Senior. Nauga na? Nauga. Salamat kay na. Oh, mga onta kay gauna na mi diri. Nainaya ka na sa Master. Oh, master. Mga onta master. Paul direct. Oh, balik ta kaon. Oppo promoters. Na gwapa nga idol Puro ako. naman ni ko ano, laki ning. What's up, vlog? A few moments later. Bye. Bye, Bor. Bye bro. Okay. Salamat sa pagdayon sa among balay ha. Pero nindot jud guys pamati nga tuwawon tas mga bisita tong gwapa. So salamat kay sa pagdayon sa among balay. Dito ko na guys. Alright, so naman na may kaon. Sabi ni Mr. Lumay nga hagdan ni At. Pit Senior mga kabisaya. Naman na may kaon nila Shane o ni Bensoy. Apartment ni ate dito. Lais kayang apartment dito guys. Ng second floor mi na ngaon. Pagkaon, lami sa kayo. Diba Shane? Lami kaya itong storya ba? Dila na ito i-mention na itong istoryan. Basta kinalamihan na itong storya. Makabusog. Alright. So tara. Let's go to Ayala. Mag-smoke pala niya akong idol. Kapuyag lakaw na no? Maglakaw ka. Di ka dere hantod tisi. Wala gid kay kwarta ba? As in laglaag min ka tripping. Tripping na mo sa una, tricycad yun ko nang tricycad ba? Oh, Sikad. di ka jud. Gikan na sa Mangko ba, Abinyo. Wala naman kayo may choice ba. Sakay, may tulog sikad ba. Kami sa barkada. Yeah. Nakumatos naman ang tricycad, napadong pag SM. Sakit naman daw yung bagtak, nanangamo, NRA pa, Malawi, Larasabal. Sikad mo, oy. Puli-puli lagi. Ay, sa kasakyan suna. Nya asa man yung giuli ang sikat. Siya rin, sulong uli dito. Pakya, 100 gayata. Tay bara gihulman ra yung sikat ay. Ayan, bus. Lagko na yung singon ng sikat ba? Bus. Tunga na lang ta bus may, kanang segmenta na lang bus may, add na lang ba? Kapoy kay sikat din yung bus, tulo mo, dagko pag di mong kabaw, kayata niya eh. Layua man ini. Padong na giso mo ako, giso ba? Mandawi. Oh. Sige boss. Segmenta na oh. Kailang ang sikat ay. Kuya, sa kitas bagtak ni mana. Kaya kain. Ulit namin ito yung mga nag-post Freedom Ride kung kay Migo. Right. Nakasunod na tayo sa Ayala. Welcome back. Yo. Pit Senior. Bapa kasi ma'am. Hi ma'am, pwede magpa-picture? Video man eh. Picture to. Salamat. Oh my god. Naka-picture ko mga baby girl. Mga baby girl. Yeah. Ayaw do. Facebook. So, Yan na. May upat na lipong. o pamalipong, wa pa kayo nom, o beer, o kulapo, o emperador, or mojitos ba tirada para dali mahubog. Sad-sad dayon unya. Oo eh. Kaya nakadali ka mahubog. Mojitos no? Black label mag-isog kayo gata. Di mo sabos namin kami. Black label? Oh my god, kahot na sa Ayala. Tagi, mga itatagyanan. Da.
Pit senyor. Pit senyor. Pit senyor niya mga mangga pa. Hoy! Pit senyor. Hello. Kailan ito ni mo? Arang mo tabang ko. Olympic Village. Pit senyor. Pit senyor. Pit senyor. Gawan ang ninyag na ako eh. Klaro kayo ni Agig Manggo ba? Nga to, agaw na itong manggo. Mga buloyin. Ngit na kayo. Oh, ang dami ng tao sa Ayala guys. Ito. Pit senyor, pit senyor. Murag mawala tani. Pit senyor. Oh. Pili pa sila ng mga sinulog shirt. Pili. Tuwansan nila ang artwork. Tuwansan kayo ng malit. Sinulog. Bubble para sinulog t-shirt. Pit senyor. Pit senyor. Pit senyor. Pit senyor. Kita na maabot sa atong trabaho, back to kuha na sa ta. Yo! So, dagan giging tao sa Ayala. Dili maihap. Kay sinulog man. Kanya lang ta manglaag kay para Guys, unya lang ni siya manglaag kay you know, kuan pa man siya. Manglaki pa ni siya unya. Lucky bay, pwede. pwede Tupad ra. na ako kanang patol laki, patol iro, tanan, ganahan malalaki, manunok. Hybrid tanan, Pwede tirahan. lang tawagin lang ni sa iyang telepono. Kung sa itong number ni mo, Brad? 911-200. Police O, station. Sige, nagang salamat sa iyong mga kaigsunan. Right. So, dire na nato potlon na tong vlog. Manatag paniud to, manatag kaon, busog na kita. See you later on ya. Pinakababong tao. Kung Bisaya ka, i-subscribe mo na yan. Bye!